Naman gani may ison mag-away ang hinungdan, usara ka dagang yuta. Naman gani mag-away di simbahan kay wala mailig pagka church elder. Naman gani mga pagbati makaigaluan nga mayubos kay wa lang siya ma-recognize. Naay bata, grabe ng uwagana. Ming apel, tiguang tua, mga ulitaw, dalaga tua, pestang ni Sudas kay imtang nilot. Sige sagsaysay, mga igsoon, ayan lang lagi mo pa yun ani kay ato ni mga bisita. Dili milot. Kinahanglan matilawan na mo ang imong bisita. Pagsakit po nga lugar kapag laom. Ingon ang madulundan ako mga anak. Mata mo mga anak. Ingon ang madulunda nga pag tunawon ni siya sa Ginoo o kita mo hawa aning lugar. Mga anak, mangandam ta. Hindi siya ni Lot pero tanawa rago ng gibutang diya mga pilang kapag laom. Basa. Gikatawan siya mga anak. Papa ni kalitra magkagkadasig pa. Kapag laom, kung magsigi kag pamadlong si mong anak nga wa po nila makiti si mong kinabuhi, katawaan kita. Maingon ra ba tao say nga balaan ang adlong Sabado pero ikaw mismo ang amahan gatan-og salida adlong Sabado, kita ra ba gini mong anak? Maingon tao say nga balaan adlong Sabado pero ang amahan bisag po ko sa iglesia magdula na cellphone sa adlong Sabado, kita na imong anak.